ko, Len! Yes? Pasudladayon ko. Kaya basing nasundan kong Mario. Ha? Uy, kaya naman day, uy. Di na sa tasasun sa inyo magsulti, please. Imnaon na ning tubig ko. Abi, Ano mong ka, uy? Yun na naman mo itsura. Tessa, bunog ni? Dili na ko, Mario, Len. Dili na ko niya. Ha? Giyon sa man ka niya nga mabdos man ka? Gikulata ko niya. Unsa? Ginoo ko. Magbuhag na, me. Magkigbuhag na ko niya. Nawada na gid ko gugma niya, Marlene. Tabangi ko nga makapalayo gikan dinilin. Sa laing lugar lang ko, mga anak ni nga akong gimabdos. Aron dili ko matultulang Mario. Kaya wa siya gusto ni nga akong pagsabak. Kaya bagod niya. Tinuyuan na ninyong duha? Sige. Tabangan ta ka sa imong gusto. Og hangtod na nga makapanganak ka. Hello, Day. Oh, kumusta naman ka? Kumusta akong kinugos ha? Dako na? 6 months na siya, Day. Makalingaw na kaayo, oy. Mahagwa na. Uy, gimingaw naman ng kusbata, uy. Ikaw diha, kumusta naman ka? Aw, nagpaalim sa samad sa kasing-kasing. Og, naibaw ka, Day? May gusto nga mo opera sa akong kasing-kasing. Ha? Masakit hindi ka kasing-kasing? May gusto manguyab na ko, oy, gaga. Sa badi ay, oy. Siyan, kuyawan lang tani mo, uy. Abi ba na kong operahan ka kasing-kasing? Nakagamay para ba yung taon na ng imong anak ko pa'y tuig? Day, isend na ko nimo sa messenger ang iyang picture, ha? Si Mark. Og, tabangay ko og himbis. Kung okay ba siya, ha? So, ni okay na imong amiga nako? Bisag supak pa siya, Mark. Doon kay nakagusto ko nimo og mahal ti ka. Wa siya mahimo. Oh, mao ni akong gusto sa babae. Palaban. Unom kabuwan gikan kong nanganak, nakakaplag ko og lalaki nga akong nagustuhan o gisalig ko niya ang tanan. Bisan pa man og usa siya ka single dad. Wa ko ka na igsapayan. Gisuwayan ko siya kung okay ba ang dagan sa among relasyon. Sa milabay nga 3 ka buwan, okay naman siya. Okay pa ang among relasyon. Apan, dihang mag-upat na mikabuwan, wa na siya klaro, ni minus-minus na ang iyang pagpakita nako. Unya, Unsa? Tuan na lagi. Salig ka masagudayon, uy. Wagit ka mo tagambayhana ka. Nya. Lugwayan ko pa ang akong pagsabot, Day. Maglima naman unya mi kabuan. Sa among mansari, i-invite ko siya diri sa bahay. Sabuton ko siya nga moari kon moari bagyod. Nala, sige. Balita ilang unya ko sa sunod nga mahitabo, ha? Alas 6 na sa gabi, eh. Wa pagid si Mark mo anhi alang sa among 5th mansari. Mark nga man. Love man unta ti ka. Bubo ko nimo ang tanan kong paghigugma o pagmahal. Kay dili ko gusto nga mapakyas pa ni higayon na. Pan nga naman. Oh, si Mark. Siya ka itong nilabay. Ano ni Agi raman to siya?
Asa mo to siya paingon? Akong tiyatan kung asa siya. Oh, ni-reply na. Di araman ko sabay. Ha? Usay na aras siya sa ilang bay. Kinsa man dito nilabay din eh. Iyang kag? Relasyon gani nga may pagpamakak na day, lisod na na, wa na nay ayo. Marlene, Anya, sa may magibuhat, imong gisukmatan. dili kay sukmat raday. Ako gyud siyang gibuwagan. Anak! Mo day labing maayo nimong desisyon. Wa na sad gyud pakita si Mark nga akong gibuwagan. Wa gyud ito klaro tawhana. Aray. Ta na sad. Sakit na sad ang akong puson. Musugmat-sugmat raman ang pagsakit ani akong puson. Kani ato pagid ni diyang 2 ka buwan pa lang ni Mark. Aw, hinuon ang sunod ini. Dugo naman noon ko. Dysmenorrhea ra siguro ni. Unya, karon nanda ko dysmenorrhea-hon. Sukad nga kami ni Mark. Ay, sumangkid di ani sakita. Napalit ko na ang diaper sa akong anak. Mangita na kung akong kasakyan pa doon pa uli. Uy! Sis! Oh, hala, ang barkada man ni Mark, si George. George! Saan pa ko ikaw lagi? Di gwapa man ang kagsamot na nagkabuwag mong Bro Mark, uy. Ha? Naibaw di ka nga nagbuwag ni? Nagong di may ba, uy. Nga open naman ming Bro Mark sa among kinabuhi. Sa among relationships. Bawam gani ko nga, isang kamo pa. Sigam sila sa uyab yung bayo. Ha? May uyab siyang bayot? Pagkahibaw na ako nga may uyab di ay nga bayot ang akong ex, nabalakan ako. Tungod ani akong gibati kung pagsigig sakit sa akong puson nga nagtuo ko nga dysmenorrhea lang. Pero nahibung ko nga bisag human ang akong menstruation, magsakit pa lang gihapon ang akong puson. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, magsigi karon og sakit ang akong puson bisag human na ang akong menstruation. Og may record ko nga may UTI ko sa daga pa ko. Posible ka nga nisugmat lang ang akong UTI? Ikaduhang pangutana, diyan kami pa sa akong ex, may uyab sa di ay siyang bayot. 2 ka buwan may diyang nagsugod og sakit ang akong puson. May nakuha kang sakit ang akong ex sa uyab niyang bayot og natakdan ko? Ikatulong pangutana, nisuway ko og Google aning akong gibati kay wa pa sad lagi ko'y budget ikapa-check up og doktor. Usa sa nakahatag nako og alarma kay ang nigawas posibleng gonorrhea og makuha kini sa sexual intercourse. Posible ka nga na ako aning sakita? Ikaw pa to katapusang pangutana. Unsa may symptoms anang gonorrhea? Mutakod ba ni pinaagi sa mga gamit o laway? Kinaabay ako'y baby, 5 na ni kabuwan. Makasurvive pa ka ko ini? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran
Tess, Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Aniya na sab ako si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo karong adlaw. Tungod lagi kay medical doctor ko, psychiatrist, drug addiction specialist, ako mutambag sa inyong nga problemang punto medical, punto behavioral, emotional, psychological, ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Ang inyong mga legal ng mga problema ato ni bathan ng mutambag nga na. Daghang pamaagi, mamili lang mo sa inyong pagpadala sa inyong mga sulat-suliran rin ka na mo. Pwede kanya padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Subo. Okay, so atong balikan ng atong matatampo karong adlaw si Tess nga taga Ormoc City, punto medical ang problema ni Tess. Unang pangutana ni Tess, ako lang din pa rin kamutan Tess ha. Unang pangutana ni Tess, nagsigi karon og sakit ang akong puson bisan humana ang akong menstruation ug may record ko nga may UTI ko sa dalaga pa ko. Posible kaha nga nisugmat lang ang akong UTI? Kining magsakit no aning wa na mo aning magsakit ang nag-menstruate gitawag niya na mo og dysmenorrhea. Ang kanang wala na mag-menstruate mo nang gitawag og amenorrhea. Ang kanang UTI or urinary tract infection although related na siya pero murag lahi ra ang iyang kwan although infection ning UTI kining UTI infection this will come and go no pwede na mag-UTI ka karon next year mag-UTI na sad ka. Ang kining magsakit ang imong puson kung magrigla ka gitawag nato ning dysmenorrhea kini tungod ni sa among pagtuon sa kining natural chemical substance nga prostaglandin nga naa sa lining sa uterus muscles sa inyo nga mga babae no ug kung daghan kay ning prostaglandin nga natural chemical ni siya mao ni siya makasakit nagrigla nimo because this can cause muscle contraction sa dihang dapita sa imong uterine lining ug sa mga blood vessels nga duol diha na uban pang mga hinungdan nga nung naa may gitawag na tuog kanang sakit sa pagrigla tungod ni siya sa naay mga fibroma diha, naay mga infection duol diha. No, apil na ang urinary tract infection duol naman diha. Naay mga polyp, naay tumor or naabay inflammatory disease ng dapita. So moingon ko nga although dili siya pareha nga sakit ang UTI o ang dysmenorrhea pero tungod lagi kay naa ni siya both diha sa pelvic area naman sa diha ang urinary bladder kuan na siya murag yung related no but dili gyud ingog maoy hinungdan. Okay, usas mga hinungdan. Ikaduhang pangutana diyan kami pa sa akong ex may uyab sad siyang bayot duha ka buwan ming nagsugod og sakit ang akong puson magsuka kahang nakuha ka nako ang sakit sa akong ex sa iyang uyab nga bayot ug natakdan ko posible na siya test no kay kini magong mga homosexuals although dili tanan naman sa mga formal kayo pero nay uban pod nga very liberated about sexual activities no kini magong matakdan ka aning mga ingon ani ang prevention ani is mo abstain ka og either vaginal, anal, oral nga sex contact. Pwede sa sakit anig taka kag mahikap-hikap na sa imong mata, ilong, baba na ay fluid sa imong baba imong kamot nga infected. So mo na mga rason no. So dili ta makaingon nga pero posible no. Ay siguro magpa-laboratory exam gyud ka. Pasuta nga naabag na sexually transmitted disease ikaw ug katong imong tawa naman kato ex naman kato no diya sa Ormoc na may daghang hospital diya nasa USPA na po ilang Ormoc Doctors Hospital daghang mga doktor diya no na manglikoy mga kulig diha nga nagi-practice diyang dapita no kauban ako sa medical school sa una. Ikatulong pangutana nisuway ko og Google ni aning akong gibati kay wala pa sa lagi ko'y budget para ipa-check up sa doktor. Usa sa nakahatag nako og alarma kay ang nigawas posibleng gonorrhea o makuha nako sa sexual intercourse. Subli kaha nang sakita? Well,
gonorrhea, syphilis, sanggruid, daghan mga sexually transmitted diseases nga makuha nimo pinaagi sa paghihilawas o sa katao nga infected, or nagduda ka ato imong ex na si bayot nga uyab, itong bayot na sakit nga gonorrhea ba pananglitan o syphilis o sa pamangklase nga mga sexually transmitted disease na napasa da nimo. Akong balikon, ang mode of transmission ani is through vaginal, anal or oral sex. Pwede sa ni siya nga makahawa ka kung pataka ka o gunit-gunit dia sa imong mga mata pananglitan, no? Posible sa kamatakdan pero rare na siya. Pinaka-common gyud sexual contact, okay? Nya kining prolong medyo relationship lagi nimo sa katao nga positibo, posible ka makuanan, matakdan, okay? Kaupat o katapusan nga pangutana. Ang unsa may symptoms anang gonorrhea, makatakod ba na? Mga ako na nang gitubag, no? Kay nabi ako'y baby, 5 na kabuan, makasurvive ka siya. Well, kanang baby nimo ayo lang sa pud ipa-breastfeed, no? Samtang dili pa ka sure nga wag yung ka aning gonorrhea or sexually transmitted disease uban pang klase. Kay kining kining kagawa, pwede ni siya mapasa sa bata through breastfeeding. Although dili siya common, pero mahitabo ni siya. So kanang gonorrhea treatable na siya. Within 1 week or 10 days with proper antibiotic, matambalan ra na siya. No? So ayaw lang kakuan nga pa. Ako nga advice nimo nga sa pagkakaroon nga pa ka matambali, ayaw lang sa pagpa-DD sa imong bata. Matambalan ning gonorrhea pinaagi sa paghatag daghan mga tambal karon. Na intramuscular or injection nga ang antibiotic, no? Ceftriaxone, no? Amoxicillin, kaya may common kayo, amoxicillin, penicillin, ampicillin, tetracycline or doxycycline. Mao ni mga tambal nga kuan, basta proper lang ang dosage. 100% ma-cured din gonorrhea. Dili ni sa ingog incurable. Ang timailhan nga na kay gonorrhea is naay greenish or yellowish discharge diya sa imong kinatao. Mangutahan natin nga ka, Dok, matakdan ko gonorrhea o mag-CR ko sa public place, toilet. Ay sabi mo travel ta? Maabtan ka dasdan, mag-CR ka, rare na siya nga matakdan ka gonorrhea, ang lingkod ka diya sa bawol diya sa public toilet. Of course, sagaran yun sa mga public toilet, purya kuhan lang sa uban ng mga limpyo, sagaran yun di ma-maintain kayo. Kung ito, public gob, sa kinsalay mo gamit. Kaya kahadlo ka matakdan ka gonorrhea or sexually transmitted disease diya sa public toilet, kaya ang kinimagong kagawa, di ni siya magdugay sa ere o sa mahanginan, dili ni siya madugay. So, dili ni siya posible nga mahibilin diya sa toilet nga lingkuranan. Pero just to be sure, limpyuhin lang po ng toilet bowl before ka mo gamit para nga nakay peace of mind. So kung balikon, magpa-laboratory exam ka test diya sa Ormoc City o kining sakit nga sexually transmitted disease, matambalan ra na si pinagi sa paghatag og mga antibiotic akong balikon sa paghingalan, amoxicillin, penicillin, ampicillin, tetracycline og doxycycline. O pwede sa injection na ni siya og kanang mga bago karon mga tambal nga ceftriaxone, no? Kinahanglan mo konsulta kag doktor sa Ormoc. Alright, so hinaut nga nakasabot ka sa akong speaker ni Motes ug hinaut nga ngadto sa libuan, millions nga nalminaw na itong programa karon kini nga akong suliran nana sa kitay nakutlo nga pagtulunan karong adlaw. So once again, ako si Dr. Rene Obra with my partner Tony Bathan. Mapasalamaton kayo sa inyong makanunayong pagpaminaw sa among programa sa RMN.